Padayon na sa kasakit kagol kalipay imo gunang putngan. Once nga magminyo na mo muna imong panumpaan nga till death do us part. Pila na katuig ni nga relasyon? 17 ka tuig kaminyon o 3 ka tuig nga panag-uyab. Asa ni gagikan sir? College ko, di siya pod, college pod, pero nakaabot ra sa tindahan ra. Kay customer siya? Agi-agi ra gud. Nganong gagi-agi ang galbay-labay makasila ma'am? Kay naman pa may tindahan dito. Kanang mo agi-agi ka na laging noon kay kanang busoron mga bata no hilig magpa short. O kani adto sir, si ma'am. Mas grabe pang sexy. Sumuo na inganyo ka sir nga naibog ka niya tong paglabay-labay niya. Siyempre kay nga naman guna may ibo man gud ta. Unsa kay ma-differentiate nimo ang mga relasyon karon ug kaniadto sa inyong panahon? Na may makabulag pero di pareharon nga wala murag binata ra gud tanan nga kwan relasyon. Kani siya nimo sir, kapila siya atong gauyab-uyab pa ma. Ikatulo. Nganong nakatulo ka? Unsa may naita baton duwa? Dili gud magkauyo, natural ko na naman kay dili mao yun na. Ngano kahang siya atong panahon na? Di ko kasabot sa akong gibate pero lahi man akong gibate. Hala nagkuan, mo naguni siya. Ikaw ma'am, ngano kahang si sir? Kay love man siya nako. Insakto na ba ang gugma maka-feel sa usa ka relasyon more than anything else? Kaya na kasi nabusad mo. Sinabtanay. Himangno sa atong mga kabatanunan, samot na sa mga nisulod sa relasyon, nga wa dito wa diri. Bisan to dugay na mo or dali ra kay mong relasyon. Ay jud din mo una-una nga mo naguni siya, forever naguning bayana. Pagbatngon ra mo sa iyang kagalingon nga inyo yung siyang tanaw sa iyang kinabuhi o kaya ba nimo na siya. Kay dili nimo kay ano mo pugso nimo.